Still ng bantay lang ka din. Bay, magpapabay. Butag sayo pa. Daghan na igog nabuhat, daghan na igog trabaho nga nahuman. Kunay akong anak diha. Sos, perting. Way, dugay kay mong mata. Kausa naman tao ni. Wala kami, way kapoy. Way kapoy yun, bisan pa kada adlaw, bulad sa init, basta dula, way kapoy. Adtos mga barkada. Puro trabaho under sa balay, wagyoy, mabuhat. Palilingog-lingog ra. Naunsa naman tao ni kauban ako na sa balay. Oy, biski mo mata na nang tasig sayo nga magluto tao tag pamahaw ani. Unsa man iluto unti, wa man tay masugong say papalitog puspuro ani. Haling na to. Wa tay makaon ani ron. Mubangon na lang na siya mukha siguro makaon. Oy, pagkadagang trabaho on dire, wa gitay mabuhat. Naunsa naman tao ni akong anak. Mura naman og lupig nga may anak og adunahan ani. Klaro ni sos. Tinang bataa. Unsa man din? Paabot mo sabligan tagag tubig na sa swimming kwarto para mumata ka. Sayo, ay kayo. Pwede na sa ba? Palong gikapoy kay dula gahapon. Ikaw ka na kapalos ka. Kapuya na sige tagtira oy. Sus, mga bataan eh. Rilag dola. Ulay kuan, way trabaho. Yung panagitabang hinungilikanan, hapuslan pa nang yung trabaho niya sigdola diha. Pagbigyan lang gani taga bay. Sige, iga. Igo lagi na ron bay. Oh, dakpan ka, sewa ka kay go. Laina nang kita ran duha magdula bay oy. Ito si Ines lang balay ta. Oh, sige, tara. Unsa man din? Wa gyud ka mumata din kay sabligan tagag tubig ron din. Ha? Unsa man ka din? Sang pa. Kapoy bay, kita pa. Sigwala ginakakapoy ron din sabligan ta kaning tubig. Bangon da, bangon da, bangon. Saan man ning bataan ni oy? Udto hapit naman udto ng mata. Bay, nagyaw-yaw, magpapang din bay. Ito bay, masig madamay ta ani bay. Ito lang tong gamiton tong sinyas na to bay. Uy, bahala diha. Sinyas pa sa mga amigo bay. Bay, Ulat pa mo sa kota, umubangon deg sayo para di way kasaba ang maabot. Ulat pa mo nog masukuta, mapahiblaron ba untag sayo. Unsam ng tao ning bataa ka. bay, ako ray dul ra bay. Unsam to yung papa bay. Sa yuwa to nga saba sa moha eh. Dugay siguro kan mata bay. Kapoy ko sa tong dula gahapon bay oy. Ayog mata para di ka kasabas ng papa ba. Asan ta dugaya man din? Din, asa man to? Sos to ara si mga basta perkada lagi. Bitaw bay. Tabang-tabang pod. Dali na din. Ano bay? Ikaw sa papa bay. Pagdiyan sa mudra bay mo adto bay. Sos din, basta barkada lagi din, abtik man kayo makadagan din. Nay mga galundri, way suludo, pangapiin ng mga galundri, oh. Nakaw na. Kapiin dito. Stilan, oy. Bay bay. Isa man ta bay. Maligo tag saba bay. Tara. Maligo bay. Maligo na ta bay. Sugo na ko pagkabog tubig, oy. Dugaya ba ito nabalik? 2 ka oras naman siguro. Pantay na pason. Agay ka nangaligo, magsapa ng isugog, kabog, tubig, hinuon. Pastil ng bantay lang ka din. Bay mo papa bay. Higog sa pa, bisag perting mabawak. Tagam. Usian na po. Perting lingaga, gini akong bata, gini. Uy! Asang galon? Kul, orang galon tulo na ano na kul. Silang, paano pa yun ang galon? Bataa suguon. Naligo-ligo manug sapa hinuon. Wa gyud bat klaro ning bataan ni oy. Ay suguon asam magibutang utok ning bataan. Lingag kay mga barkada gining bataan ni. Din. Sus din. Kaon na ba? Gutom na ka ba? Naluto na ko daan.